Bayang adlaw kaning tanan ng mga suking tigpaminawan ng mga hindumanan sa usapan. O ginuman sa mga artist ka kinabuhi ng aking kaagi. Ako si Edwin. Sa di pa nakusugpan sa pagsaysay akong kaagi palihog sa pagtutog sa ulit na naguluhan. Sorry, mahal. RMN Drama presents Handuman Sa ano pa daw siyang kaagi karon? Magkiring Kinanglanggid nga mo kayo tumayo kay lalaki nga gawa na taga among anak San ni Jose Jeneline. or mo. Ay, sorry, Nga sorry. tuwang tatampo, Sorry, miss. Okay ka? nagdansingan nga. Edwin, Uy, Hey! Ikaw mo katay ni nakabangga na ako. Ha? Mary Tagay Jane? tabay. Rum, dali. Puslan man nga. Huwag gamahal na to. Naunsa man ta. Tagay. Kamusta naman ka, oy? Nga. Ikaw pagulguol, di ha? May anak na. Mahal kayo na chubi ba Nagkala eh. na nato, Iyo ako gibuwagan. Maong. Mga bata pa kay talas. Mamugos ka ng babae nga. Mao, Jud. Way gusto Bata ko nimo. tadto. Og nahipaw ka pa nga. Somto. Tagay na. Inom po tayo. Ha? Ganahan ka na ko sa uno ba? Uy, Sige, tagay pa. Jati, ikaw man na. Ang makita Dali, na. dali. Ato ning ubanan ng atong amigo. Inom, ubog na kayo. Nag-goal kay gibuwagan sa uyab. Uy, Uy, Mary Jane. mao ba broken Ano hearted naman eh? ay Anong nanood mo ka dito? Agay ri ko ang ana uy. Para mawang ka maul ana. Baugid. Giga ko sa imo. Day maayo ay. Mary Ano ta Jane. mag-inusog ni Kuy ana kay naidaghang beer dito. Nya lutuan sa taong pulutan. Uy, payo ba? Tanabay. Ato to silang chat eh. Be, wala ba tayo gatas? Ang bata wala gatas, unya wala Di po uli tayo na pala bukas. dito sa room. Under di saya ba? Nangita na ko Unsa niyang man asawa. mo nini? Sawa nga. Ay, Ako sa anong kamot eh, kay Takot Wako'y sa kwarta. asawa. Wako'y ikahatag nimo. Kaya na, inom po tayo. Tug-ani rakod ko, be. Tinuod ba nga may babae ka? Og Mary Jane ang pangan? Kasi kaingon nimo ba? May nakakita ninyo. Permi ko na mong mag-inom og manood og motel. I'm sorry, be. Maudi ay nga kuwang imong ihatag na kong kwarta? Og dili kini ka paigo sa atong konsumo kay may babae ka naman di ay? Be, Nagbinuutan ko nimo uban sa atong anak, be. Pero nakahimo ka pa pagbinuang nako. Dili ko makadawat ini, be. Magmahay kasi mong gibuhat nako. Lagi ba yun eh? Puwang nga ba eh? Uy, sir, nagdaan ko sa kong kahubog ako, Mary Jane. Ikaw saan na ba kun mamabdos Mahal nga? ka na ko akong pamilya. Problema ba Oh, ko na? I'm Naulitaw sorry, mo ko. ha. Magkalimtanan lang ta. Noon ba? Buutan mo pulis ka. Ha? Mabdos ka? Di na ko magbinuang. O Edwin, Di na ko magpatintal Ay, pag mga babae. o niya sa may plano nimo. Mufocus na ko ni Jeneline ug sa mga anak. Mag-ipon lang ta. Ano nung abli mong pultahan sa Mumbai? Ha? Be? I-assign kaglain sa imong trabahoan, be. Obi? Ato ko iasayin sa Isabelite. Kay, wa mo gilay makada Wa, Sa si bagong Jeneline nga sa bangod. Ako raman. Ang amo ram ni O Brooke niya ang ako. nahibilin nga naman ko. Mungod sa man ko ini. Ato lang una ka na ko ibutang Unsa silang man, kama. Aron na ay makatanaw-tanaw ni mo ba? Kay hapit na baya ka mga anak. Suwat nga gibutan Oo, ko sa sige, mga be. anak. O sige lang, kay kung may time gani ko, Saan suwat ha? buli lang kong kalit din sa akin. Sige, be. Kung Pag-amping Jeneline na mo dito, agi. ha? Be, Ay, salamat. Usa na lagi katindahan ang akong deliveran. Sa pagbasa mo ining akong suwat, Kapwet. Uy, may Nakapalayo babae nga na. kalit nga nilabang. pasaylo ang panipiyaon. Kay dili na ko makaya ang imong gibuhat. Ay, kuyawan ako eh. Kung magpabilin ko sa Ano imong kung mga maligsan kamot, na ako na? mamatay ko sa gutom. Miss? Ikaw na'y bahala sa atong mga anak. Miss? Nakunsa mo kami sa? Ni kalit magkaglabang, oy. Sorry kayo, sir. Jeneline, dili. Ako makabantay. Sipat mo na yun. Bahala siya, eh. I-deliver na akong stock, eh. Aron, makaulit na ko sa akong dipuyan. Ay, salamat. Malaki ko deliver. Kapaway na ko. Ingon sa nidatog na akong kalibutan sa Uy, pagbiya ni Yun Jeneline. ah. Ang babae mo nang hapit na Alexi. Naas may waiting shed. Kanimo Jeneline. Akong nungan, eh. Kung namatay ka ka rin. Pasayloan ko sa mga. Manghinaot na lang ko nga makakita ka og lalaki Miss? nga Asa rin ka pa para gid nimo.
Sa Isabel Leyte. Ug dinhi na lang Amo ba? kutob ug daghang salamat Sa kailan diri kay akong murag tampo. ganiha ra man ka nag-atang diha. More power sa Arnie. Ako bitaw tong hapit makaligis nimo kaniha. Oo. Ikaw man da ito. Oo, ako to. Dali na, Mga sakay diri kay ikalan, mupauli kaagi sa ko ni sa Isabel. Edwin Ah, nga sige. taga Sige, San Jose, Ormoc City. Puro man po Uban sa awit nga ilang malayo. Awit nga nagulahan. Oh, sorry, ganiya, ha? mahal. Ang mga kaagi, kibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Gary. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Regana. Oh, ila-ila dito. Kamusta Ako si Edwin. mga ikalag, mga sukin Ako na sa paminaw. si Lani. Kinasing-kasing kong Lani. gidapit sa papera. Mangayon niya ako sa Sa imong number. inyong ha? nakalain-lain kaagi sa ganoon. Mga kinibot sa saka. I-address lang ni ining tulumanon, I love you, handimanan sa Sakawit, care of RMN Mona. Production Center Bisan Studio, dulo. 3rd Bago floor, naman ng kaila, pero Jose mahal R. ka. Martinez Building, May Usmeña chance ka Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Nga nung Handimanan ko. Official Ang Facebook tinuod. page. Hangtod sa Ganahan sunod sa kayon, kuliwen. tagang salamat sa Nasa inyong ato pa. pag- Kita na. Bi, nanawag malagi ka. Be, Oh. be makauli ka ron. Ah. Sakit na kayo kong tiyan. Oh, sa? Mga anak na ko. Uy, ala, Bi, maglisod kong pauli ron sa ato kay dagang kay kong i-deliver. Sakit na kayo kong tiyan, be. Kuan, pagpakuyog na lang ni mama sa ospital ha kay maglisod yung kong pauli na. Di may text ni mama nga, babae ang among anak ni Chati. May hinoon nga, maayra ang iyang pagpanganak. Ay, gusto, akong textan si Chati. Mangumusta ko niya. Buwa pag ko makapauli ni nilang Chati na. Ay, buwang nga eh. Kumusta nang ka sila, no? Oh, kitsa may nag-text. Si Chati nang nag-text. B, makauli karon bunyag ni Inday. Lo, bunyag na di sa akong anak. Ako siya magkaya na kung pauli ko. Ay, salamat yung taon nga nisugot ang among manager. Ang among area manager nga makauli ko sa amo. Makakita nagi ko sa akong anak. Ay, sila ni nanawag. Ah. Hello? B? Be, Oh, B. paulit sa dire sa itong gipuyan, Bibi. Ha? Kaya nga naman. Gilantan ko. Unsa? Ay, unsa? Dili ka makauli ron sa bunyag sa imong anak. Di gid madama, oy. Wa ko tugti sa mong area manager ma. Kamu na lay bahala diya, ma, ha? Abi na kog dili ka mo uli. May tabo nga di nga. Mahal gid ka na ako. Salamat, Be. Kaon una, ha? Aron kainom kag tambal. Salamat, Be. Ay, kumusta na? Kumusta ang bunyag ni Inday, ma? Ay, nabunyagan na in town. Ug ang imong maguwa nga lalaki ang nibarog nga mao ikaw. Unsa? Ha? Muli ka sa inyo sa Ormoc? Obi kay abi nimo dugay-dugay na gid nga wa gid ko makaduaw nilang mama. Ah, okay. Sige, Be. Balik pa dayon, ha? Wa na din sa ato si Chati, ma? Ay, wa na, uy. Di pauli sa ila. Oh, Kaya hapit na way makaon. Kay dili ka naman magpadag kwarta. ay. Ako nga tuon siya sa ilaha, ma. Salamat ka na pakita ka na namo, be. Kugos ni Papa, baby. Kagwapa sa akong anak, uy. Tuod, di. O, sa ba din nahitabo ni mo? Ganun karon pa magpakita na mo. Pwede ba nga magsulti tayo nga kita rin ba? Oo, sa may katipon. Oo. May katipon ako dito sa Isabel. Be, Be, sorry kayo ha. Mahal ti ka og nga atong anak. Pero, mas mahal na ko sila ni. kinuo ko. Be, kalimtin ako. Kabla ka. Makakita ka pa og lalaki nga makadawat nimo.
Ganong imo ba nagibuhat na ko, be? Di pa sa ilo ako. Usbon ko pa sa ilo ako nga napasakitan ti ka. Wa ko'y mahimo. Kaya wa naman kay gusto na ako. Nakikita lang ko ni mo kay gusto ko nga natapuson na nato ng atong relasyon. Lakaw na. Bi, Lakaw na. O ngayon naging pagpakita pa na ako bisag kanusa. Bi? Lani? Usa ko ni? Uy! Uy, ngano mo ni? Anong nangipos mo kasi mo mga gamit, ha? Mubiya na ko ni mo, be. Ha? Usa ko'y mabiya ka? Sa dihang ipauli ka sa inyo sa Ormoc. Niabot ang akong ex, gikan sa Manila. Oh, Ug naipaw na siya sa akong sitwasyon. usa? Ug nagbalik na mi. Usa ko'y nagbalik mo? Nagtipo na taon niya, makigbalik ka sa imuyab? Makigbuhag na ko ni mo, Edwin. Oh, Bi, Ay na ko tawag kag, be. Kaya wa na ko'y gugma ni mo. Wa na'y lami, Edwin. may buhay ni buhatan ako. Waluwi ka. Lan, nadutlan ako ni mo. Sorry lang gid kaayo, Win, ha, pero pasilo ako ko. Pero mas mahal na kong akong ex kay nimo. Mangupiya na ko nimo. Kinuo ko. Ay, palabi ba eh? Bay, gaba na yung tabo na ko, eh. Gibiyaan ako si Chate o ang among anak. Kay si Lani ang ako gipili. Karon bay, gibiyaan na hinuo kong Lani, bay. Kay ni Kuyog na si sayang ex, bay. Ano ba kinabuhi ba, God? Pwede na ibawas maabot ba? Kung tambag mo, no, limited sila ni. Kita rin ikaw uglay mabay. Di arang bayad sa among order, sir, oh. Oh, uy, kagwapa niya. Paliho ko og dawat, sir. Ay lang pag-sir na ko, eh. Edwin na lang. Unsa rin mong nan? Janeline. Janilyn. Unsa rin orasa ang imong off? Ikaw, ha? Imo gyud kong giatgan pag off na ko, ha? Gusto mong gugkong nga magkasuod ta o nalipay lang sad ko nga niuban ka na ako nga mga unta dinis gawas. Nisalig ra po ko nimo kay buutan mo ko. Og nakailara po ka sa akong amo. Tinuod ko imong gisulti kaniha. Nga gibuwagan ka sa imong katipon kay nikuyog sa iyang ex. Tinuod lagi. Mabitaw nga nagkinahanglan ko gikasulti-sulti ron aron ba nga di ko magunahuna niya. Niya? Ako gyud imong natripan. Grabe sa nanong natripan oy. Gaan lang akong buot nimo. Parehas di ay ta. Gaan sad kayo ang akong buot nimo. Ay lang kalain Lin ha. Gusto lang kung may baw ka nga sa pagsige nato kita ba. Naigugman ako nimo. Edwin, Mao ni tinuod. Nadutlan ko. May paglao magkakaw. ang kono nako. Nadutla na sad ko nimo. Tinuod, lahab na sa kunin mo. O lagi. Unya, kita na. Oo. Magtipon? Okay na nini. Sige, magtipon ta.